sa mga kabatan-unan jud karon nga henerasyon, palanggaa gyud ninyo inyo ang amahan tungod kay diha gyud ninyo masukna kung wala na sila sa inyong piliran. Ayaw ninyo sayangi ang panahon makigmingle sa mga tao nga biyaan ra mo pagkahuman sa tanan. Charis! Happy Father's Day! Dili lang karon nga adlaw apan sa umaabot nga mga adlaw. Para sa mga kabatanunan nga mulantaw ani nga video, unta inyo haning matisok sa inyong una-una o kasing-kasing. Nga mintras buhi pa ang inyong amahan, iumol ninyo inyong panahon, inyong efforts sa pag-atiman kanila, sa pagserbisyo kanila, aron mapatagamtaman ninyo ngadto kanila nga palangga kaayo ninyo sila. Tungod kay kung dili niyo na buhaton, maabot ang panahon simbang buhay nga mutaliwan na sila niining kalibutan. Diha na ninyo ma-realize nga mas biay nindot atimanon ang atong ginikanan nga bisan pa og lisod man nato buhaton, apan mas nindot gayud nga kita mismo kung muamuma kanila, muatiman kanila samtang sila naa kahagda sa panig. Wala man tanangan doy nga magdaot sila, nga magpaatiman sila nato, pero dili gina malikayan nga mga trahedya. Ug nindot kaayo sa panahon nga nanginahanglan sila nga dili kwarta ang ilang panginahanglan, kundi ang pag-atiman nato nila nga naata sa ilahang kiliran. Ayaw ninyo usiki ang inyong higayon sa pag-umol ngadto sa lalaki nga dili mo dawat og biyaan ra mo sa kalisdanan. Adto mo pag-umol sa inyong higayon ngadto sa lalaki nga bisan pag-unsa mo nga pagkatawo dawat mo sa kahangturan, which is only the father. A father, ang bugtong amahan lamang ang mudawat ninyo. Ayaw ninyo na usiki tungod kay kung matiliwan na bitaw sa naning kalibutan, dili man siguro tanan maka-feel niini, pero para sa kuha sakit kayo pamananungan nga mutaliwan ang imong amahan nga wala man lang ka naka-atiman nila. Tungod kay ako hungod before sa buhi pa ako ang papa ni ana jud ko nga pa magsakit ka puhon ako niya mag-atiman nimo kay ganahan lagi ko mag-atiman ng tao ganahan ko nga ipabati nila nga importante sila naman ay mag-atiman nila inananak ba, pero sad to say, pero happy ra gyapon tungod kay wala ka paanto sa kong papa na mo sa mga kabatanunan karon mintras na pa inyong amahan, iumol ninyo inyong higayon sa pag-atiman sa inyong amahan, labi na sa inyong oras. Kung nakabantay mo nga sa kadaghanan, dito na lang mo ipon-permente sa barkada, sa uyab, pwede na. Pero wala na yung panahon dito sa atong amahan or sa ginikanan. Tungod kay dito nagaumol halos sigayon sa barkada or sa uyab. Wala man ko gaingon ha nga dili mo muhatag og higayon sa inyo ang hinigugma o mga barkada tungod kay natural naman na sila. Pero i-priority ninyo inyo ang amahan. Ana lang. So thank you so much for watching and God bless you all.